Diha sa tong pagdawat sa Kristohanong pagtuo pinaagi sa bunyag, nahimo kitang mga Kristiyano ug sakop sa simbahang Katoliko kansang kinaiya usa ka misyonero. Since it is from the mission of the Son and the mission of the Holy Spirit that the Church draws her origin in accordance with the decree of God the Father. Nasado pa, pinaagi sa bunyag nangahimo usab kitang mga misyonero. In other words, all of us who are baptized, wherever our position in the church or our level of instruction in the faith, are agents of evangelization. Busa, sa tuig 2021, kanus kitang tanan magtimaan sa itong ika-500 katuig nga pagdawat sa Kristohanong pagtuo, ato usab kining pahimugatan pinagi sa pagpahigayon og parish and archdiocesan congresses hangtod na sa tiningog nga Second National Mission Congress. During the said Congress, we will have the chance to listen to several reflections of our Christian faith and the testimony of people's life in the practice of the faith. Busa, hinaot nga ato gayud kining atangan ug salmutan sanglit isip mga binunyagan, kita mga misyonero ni Kristo because all of us are gifted